Mayong buntag no usab mga igsuon og welcome kita ni ining ato nga panimbahon karon. Ikaupat na karon nga Advent sa ato nga pagpaabot sa Christmas og ato nga pasalamatan ng Ginoo sa iya nga pagpakiguban kanunay kanato. Pahilo na kita sa atong tagsa-tagsa ka panimalay sa ato nga pagduyog ni ining atong pagsimba karon. Og naot nga ang balang espiritu maugay ang iusa ka nato dias tong hunahuna kasing-kasing sa atong pagsimba sa Ginoo niini nga takna karon. So usbon ko, welcome kitang tanan sa ato nga pagsimba. Manindog ang tanan alang sa tawag sa pagsimba. Ngari kamo katawhan, simbahon ta ang Dios sa gugma. Tungkol sa iyang pagigmang anak ko, iyang ipadala ang bukong na anak na si Kristo Jesus. Mao kini ang maayong balita nga ang Dios nagpakataw ug bipuyo uban kanato aron luwason kita sa atong kasalanan. Sige sa atong mutuo ang Kristo, dili malaglag, kundi makabaton sa kinabuhi mulay katapusan. Tanan, busa dayigon og himayaon ta si Jesus ug atong imantala kining maayong balita sa gugma. Sa Dios, Diha ang Kristo Jesus. Atong kantahon ang himno sa pagdaig pamatia ang balita. Magamit ang
madako ta. Labing balaan og mahigugmaon namo nga Dios ani akin imong mga kaanakan Lord, among ibayaw ang among pagpasalamat diha kanimo. Tungod kay kami nagatuo Lord nga ikaw ang among Dios nga maluluyon, ikaw ang among Dios nga puno sa gugma, ikaw ang among Dios nga among manluluwas ug tag-iya sa among mga kinabuhi. Lord, sa magapadayon kami ning among panimbahon karon nga adlaw, hinaot Ginoo nga imong ipakunsad ang imong balaang espiritu nga mooy magapatiwala kanamo Lord. Ablihi Ginoo ang among mga salabutan, ablihi Ginoo ang among mga kasing-kasing Lord, ug ikaw Ginoo kuha Ginoo sa mga lama sa among makasing-kasing aron mahimo kaming takos Ginoo ning among panimbahon karon. Lord, ubani kami sa tanang panahon ug dasiga kami kanunay Ginoo sa among pagpangalagad diha kanimo. Kining tanan among ginaampo tungod sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang pagbasa sa kabuntagon sa atong papamalandong atong gikutlo gikan sa libro ni Propeta Isaias, kapitulo 9, versikulo 6 ngadto sa unahan. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, ug sa gingharian niini. Ligunon niya kini og palungtaron subay sa justisya ug sa katarong, sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayod kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Dinatapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang kanatong tanan. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. The King of love, the Christ of Christmas, He came that holy night so long ago. The King of love, what a wonderful story, how He from heaven came to earth below. It was His love that brought Him down. For us He was to suffer loss. A ring of thorns will be His crown. His kingly throne a cruel cross. The King of love, the Christ of Christmas, He came that holy night so long ago. The King of love, what a wonderful story, how He from heaven came to earth below. It was His love that brought Him down. For us He was to suffer loss. A ring of thorns will be His crown. His kingly throne
let me extend morning greetings to all who are joining us online sa atong panimbahon nga hapit na magduha ka tuig mga igsuon. Last week, nagsaulog kita sa Christmas Fellowship sa tanan nga mga regular nga nag-a-appeal sa atong recording. Sorry sa katong intawon na hikawan sa opportunity tungod siguro sa kabisi o wala makaabot ang mensahe nga to kanila. Pero dili pod ang paghikaw permanente. There will always be a next time. Kana siya. So, karon ang atong pagsaulog sa Kapaskuhan abot na ta sa ikaapat nga Domingo sa Advent or ikaapat nga Domingo sa pagpaabot. Primerong Domingo, hope. Ikaduhang Domingo, joy. Ikatulong Domingo, kalinaw. So karon nakita sa ikaapat nga Domingo ang Advent of love. Siguro mangutana ko, dugtong ni Ana, what do you love? Siya, no? What do you cherish in life? You know what? When we use the word love, sa English nga pinulungan, ato nang kanunay siyang gi-associate nga wala ta kabantay. Actually, sa English concept, ang gugma, lahi sa Bisaya nga termino. Pag-ingon, do you love this? No? Actually, ang ilang pasabot, do you like it? Kay kasagaran na tubag, I love to watch movie, I love to sleep, I love to eat spaghetti, I love, no? Mga I love, bisan kon pagkaon na siya, sinihan na, or ingana. Pag binisaya, gusto ba kaani? Somehow, ang love nga word in English concept or context is associated or is used as a synonym, no, para sa ulong like. Pero sa biblical understanding of love, it's a different thing. Kinsa ba sa ato ang ningon nga mubasa sa Biblia, niya pagtanaw nato sa Biblia, ang pulong gugma is not about what do you like in life. It's not about what you don't like. It's not about what you cherish. It's just that God's love, as recorded in the Scripture, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, ang gugma sa Dios is not about liking. It's more about sending His Son, giving His only Son to restore humanity to right relation with Him. Kinsa bagod ang nakapausab sa timeline sa tawo o sa history, sa kasaysayan? Tinawon gud nato ang dagan sa panahon. Nausaban ni Gandhi ang ang period sa history? Wala. Si Muhammad, nakausab ba siya? Wala. Bisag kinsa pa nga religious founder or leader, walay ni usa kanila nga nakausab sa period sa kasaysayan nga nga dunay gitawag og BC o dunay gitawag nga AD. It's only Jesus Christ who came to earth and changed time in the history. 700 or more, like 750 years or more, na ay nakabantay ni ini. Si Propeta Isaias nakakita ni ini. Nga moabot ang panahon nga usbon ang dagway sa kasaysayan. Usbon ang panahon sa dihang mahitabo na ang pagkahimugso sa anak nga lalaki dinhi sa kalibutan aron sugdan ang bag-ong period sa kasaysayan. So when Jesus came as prophesied by prophet Isaiah, no? Gihulagway ni propeta na sa iyang pag-abot ningon si propeta, this is 800 or 750 years or more. Ningon si prophet Isaiah, natawo alang ka na itong usa ka bata. No, natawo. 750 years ago. Pero karon nahimugso na. Sa ato, 2,000 years after, sige ta og recall ni ini. Nga natawo ang usa ka bata, gihatag kanato usa ka anak nga lalaki, ug siya no? Ang iyang tense nga gigamit, magmando sa tanan
ug nganlan siyag maalamong magtatambak. When Jesus came on earth, literally, He changed time. Nya nahimong gibahin na sa duha. Dunay gitawag BC ug dunay gitawag AD. He changes history. Unang kung bisag asa ka sa kalibutan, dunay BC, dunay AD. When I happened to visit Ethiopia some time ago, kadto nako natingala ko nga naa sila'y lahi nga kalendaryo. Ug ang ilang kalendaryo dili pareha sa atong kalendaryo nga ginagamit. Ang ihap nila sa katuigan is different. Ang ihap nila ngani ang ngalan sa ilang mga bulan is different. Ang celebrations nila is different. They are closer to the Jewish celebrations and the Jewish calendar. Sa paghihap nila sa adlaw, sa isa ka tuig, different. Munang sa ilang mga office, dunay duha ka kalendaryo nakabutang. Ang kalendaryo nga Ethiopian, ug ang isa ang kalendaryo nga gagamit sa Gregorian kanini ang calendar. Which most of us follow the Gregorian calendar. But thankfully, because with the Gregorian calendar, we are told that somehow the old period of life reaches a 0 point and the new period of life now is already 2021. Wow. Bisan sa ato mga individual nga kinabuhi, mga igsuon, doon na kita gitawag BC o doon na kita gitawag AD. Sa pagsulat ni Propeta Isaias, gihulagway niya ang BC. Dinha sa versikulo 6, ang description na niya katong period sa pagkahimugso sa bata nga lalaki. But prior to that, mingon si Propeta Isaias, Kapitulo 9, versikulo 2, akong basahon. Ang katawhan kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Nindot, no? Bisan ikaw o ako, before Christ came into our life is described as a life lived in darkness. Doon na tayo, mga kagahapon, nga napuno sa kinabuhi nga mahulagway nato sa kangit-ngit. Kung atong isa-isahon, grabe gyud na siya. Dunay atong paghulagway sa akong kagahapon, ingon nga usa ka taong buluyagon sa katilingban, buluyagon sa pamilya. Kita posible moingon tang I'm the black sheep in the family. I had a very dark past moingon ta sa atong kinabuhi. And kung atong tanawon sa pagtestify, sa pag-assess sa atong kinabuhi, we probably can review our life na moingon pud ta uyon gyud ko kang prophet Isaiah sama sa mga Israelita kaniadto ang ilang kinabuhi diha sa kangitngit sa wala pa si Kristo moabot sa kasaysayan. In fact, Israel was in darkness. The world was in darkness before Christ came. When Christ came, verse 2 says, nakakita sa dihang nakakita na sila sa dakong kahayag, nagpuyo, no? Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidla ka na sa kahayag. When you saw Christ and receive Him as your Lord and Savior, kakita kag kahayag. Nakabaton kag kahayag. Ug imong gidawat ang kahayag. O nga ang imong kinabuhi dunay turn of events from BC to AD. Now your AD starts. No? When you saw Jesus and the light that Jesus brings to the world and to you in person, that Christ who is bringing light, turn the events upside down, and you found light, you found life at the same time. Igsuon, siguro mangutana ta, saan man ako na siya? Gusto ko makabaton sab sa kahayag. Or maybe niyon ka,
Nakabaton ako sa kahayag, and why is it that I am still in darkness? Nganong nabisig yun ka karon sa mga butang nga napa sa kangitngit? Siguro, atong maaninaw sa atong kinabuhi, unsa gyud ka kaseryoso sa imong pagsulod sa relationship diha kang Kristo. Karon ang panahon natong gisaulog ang nakapabag-o sa kasaysayan sa tao, ang nakapabag-o sa matag individual, o giingon sa Biblia, kining pulong nga gugma. Unsa ko'y hinungdan nga gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak, according to John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son. So that, and this is the purpose, so that those who believe in Him will have life eternal. One turning point, mga igsoon. And the sending, the driving force is the love of God. Love is never an emotion. It is never connected or reinforced or driven by circumstances. Love of God is basically the nature of God. John, sa Epistle of John, ingon siya, 4:8, God is love. And by nature, because God is love, out of His whole being, He is driven to love. And because of that, iyang gipadala, ang iyang bugtong anak, came to earth. The whole Godhead reincarnate, became human, so that in the history of humankind, mahimong dunay turning point from BC or before Christ came into AD or the Lord's year. Nindot mga igsoon. When Jesus came into my life, the darkness ako nang gibiyaan. Ang akong kagahapon akong gibiyaan. Ang akong karaang pamatasan, dili pa siya perfect karon, pero gihinay-hinay pagmatarong sa Dios aron nga mawala kining akong kagahapon ang mangitngit nga bahin sa akong. The AD starts when I accepted Jesus as my Lord and Savior. Munang ningon siya, ni anhe, og sila nga nakakita sa kahayag, nakabaton sa hayag na kinabuhi. Today, celebrating the 4th Advent Sunday, Advent of Love. It does not just remind us of the love of God for humanity. It challenges us to accept once again and be refreshed atong baguhon, atong labason. Ang panahon nga kita midawat kang Kristo. Ang panahon nga ning sugod na diay ang atong bag-ong kinabuhi, the AD part of our life. So ayaw kundang mga igsuon, dayon sa unahan. Kabalo ka, tuguting akong kutluon katong usa ka illustration gigamit ni Bruce Wilkinson sa consecration series of video teachings ni Bruce. Yun siya, dunay sa ka-word niya yung introduce, kining word niya mediocre. Mediocre. From two words, media and katong second phrase, care. Ingon siya, ang tao nga mediocre, mura siya og pagabot niya tunga-tunga sa bukid, tanaw siya sa unahan, ay kalayo pa man. Paglingi po niya sa likod, uy, kalayo na. Gusto siyang mabalik, pero kalayo na. Gusto siyang mabante, pero kalayo pa. Kakapoy ba? So it's the same feeling sa ato karon. Namulingi ta, uy, 2021 na. Di na pwedeng balikan. Ilay imong edad karon, 40, 60, lingi ka, labay ng 60 years, nilabay na ang 70 years, nilabay na ang 40 years, probably, nilabay na ang 20 years. Lingi ka, nilabay na. Tanaw na po kasunahan, and if you are 20, tanaw ka, uy, layo pa ang edad sa 60. Kung nag-edad na kag 50, uy, layo pa ang akong tungasunon. So, ang daghan, doon ay temptation. Mangita siya o dapit mo pahuway. Pagpahulay niya, dito sa middle,
mo settle down siya, magbutang siya iyang tent, mupahuway siya, to the point of kanang mahimong satisfied na siya sa iyang naabot. Kapoy ng ipadayon, kapoy ng ilihok, balik sa iyang kagahapon, pundo na siya sa tunga. He's in the middle of life. Medyo kaya. Di punta ing anak siguro. Musugot ba kang ingnon kang medyo kaya? Di po ko musugot ng ingnon kong ing anak. I'd rather maybe consider a pause for a moment, pero proceed yun ta sa unahan. Kaya the AD part of our life must proceed, must continue. And who is with you in this journey? Jesus Christ. No other than the only Son of God the Father. God the Father sent His Son. The whole Godhead came on earth so that in Jesus Christ we are able to journey. Gi-enable ka ni ini nga journey, nga di ka mo undang diha sa middle. You proceed to the finish line. Ayaw undang mga igsuon. Daghan sa mga Kristiyano karon nga nangundang kay gikapoy pandemic pastilan kanus apa matapos ang kalibutan yag naa na Lord ayaw sa mga igsuon padayon ta. Tadayon ta. Di kita magulanon hilabi o dili unta na takaunon sa atong frustrations. There will be a lot of frustrations in life. I myself have encountered a lot of frustrations and frustrating experiences in life. Pero unsay gwapo nga huptan nato ningon si Kristo, I have overcome the world. In the world, there will be tribulations, but I have overcome the world. Just like Jesus Christ, when we continue with the journey, Christ overcome the world. You and I will savor the triumph of Christ because we journey with no less than the Son of God, Jesus the Christ, who came, gave light, and unsa description dinhi sa versikulo 6, ningon dinhi, paganganlan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. The point of reference is not about you struggling. The point of reference is about the Prince of Peace, Jesus Christ. And ang atong point of reference, it is progressive. Mupadayon kini, muuswag kini, diha sa iyang pagmando. So, mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David o sa gingharian ni ini. The celebration is not just because it is routinary. It is not just because it's 4th Advent Sunday of the year. A celebration, my dear brothers and sisters in the Lord. Mao na si Kristo nga mianhi, iyang gi-establish ang BC o ang AD. Kung wa pa ni mahitabo sa imong kinabuhi, ikaw nga naminaw karon. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior and allow Him to put a turning point in your life. Let the AD portion of your period in life starts today with Jesus. Pangayua sa Ginoo, nga katong imong busy, ang ngit-ngit nga bahin sa imong kinabuhi, nga mabiyaan kadto nimo uban sa gahom sa Dios diha kang Kristo, pinaagi sa grasya sa Balang Espiritu. Ug itugot nga gikan sa Dios, ang imong pag-irog ngadto sa unahan, it will be a journey with Jesus Christ. Imagine Jesus inviting you today. Ingon siya, kinsa ko'y gikapuyan sa inyo? Dawatang akong yugo, isangon kini. Di ba mahimong gaan ang tanan ninyong mga bugat sa kinabuhi? Why? Because
we carry the load with Christ. And this is AD. This is now the AD, the Anno Domini, the year of the Lord. So as we carry the load, it's actually Jesus carrying the load with us. Panalangin sa Diyos Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Maana akani maigsoon. Amen. Magahiusa kita sa ato nga mga pag-ampo. O Dios nga gamhanan, maluluyon ug may gugmaon. Nini nga takna karon magadol kami kanimo uban sa kasing-kasing nga malipayon diha sa imo Ginoo nga pakiguban kanamo. Salamat sa presensya sa balang Espiritu nga mao ang nagahatag kanamo sa kadasig, kalipay ug labaw sa tanan sa amo gayud nga niini nga amo nga pagsimba imo kami Ginoo nga gihatagan sa kaalam aron amo Ginoo nga masabtan ang imo mga pulong na mahimo namo Dios nga giya sa amo nga pagkinabuhi kanimo. Dala namo sa amo nga pagampo karon nga amo nga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Salamat o Dios nga ikaw sa kanunay gahatag kanamo sa imo nga pinasay nga panalangin, sa imo nga pagtagbo sa tanan nga panginahanglan, material, physical, and spiritual. Salamat Ginoo sa imo nga paggiya kanunay nga bisan pa niining panahon sa pandemya, ang amo Ginoo nga kasing-kasing kanunay gayud nga mapasalamaton diha kanimo og ang among mga kinabuhi kanunay gayud nga magaduol kanimo labi na niining among hiniusa nga pagsimba. Salamat sa mga pulong nga among nabati karon o Dios. Panalangin ni Ginoo nga makadugang kadasig sa among pagpadayon sa pagkinabuhi hangtod nga ikaw mobalik Ginoo aron sa pagkuha sa imong mga katawhan. Salamat Ginoo sa gugma na imong gipadayag pinaagi sa among Ginoo Hesukristo nga nagpakataw aron kami makabaton og kinabuhing walay katapusan. Niini nga Domingo nagasaulog kami sa Domingo sa gugma ug salamat o Dios sa imong gugmang walay paglubad alang kanamo. Katibuok ka mga katawhan sa kalibutan nga diin sa tanan nga mudul dia kanimo imo gayud Ginoo nga hatagan sa kaluwasan ug dad-on nimo diha sa imong gingharian. Salamat sa imong mga saad nga dili gayud mapakyas sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang among mga pagpaningkamot sa adlaw-adlaw ug diha sa amo Ginoo nga pagkinabuhi kauban sa among mga minahal, ang imong pagsangkap kanamo Ginoo diha sa tanan namong panginahanglan. Ang iglesia din asa kami Ginoo members, salamat nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin ug himo kami Ginoo nga mga instrumento sa gugma aron mapadayag ang imo gayud nga kaayo diha sa tagsa-tagsa kanamo. Himo kami Ginoo nga mga alagianan sa mga panalangin nga imong ibubo kanamo dili lamang diha sa material nga mga butang kundi sa espirituhanon usab dindaghan ang mga katawhan nga makaila kanimo pinaagi sa imong gugma nga imo nga gihatag kanamo amo usab nga i-share ngadto sa uban. Mahan mo nga ang iglesia o Dios mamahimo gayud nga matinumanon diha sa pagsangyaw sa imong gugma ngadto sa katawhan pinaagi sa pagpadayon sa pagministeryo aron daghan pang maluwas og maka sinati kung unsa ikaw sa among kinabuhi kung kinsa ikaw sa among kinabuhi nga diin ang imong nga gugma imong gipadayag pinaagi sa imong paghatag sa imong bugtong anak sa aron mataw sa kalibutan ug amo Ginoo nga masinati ang imo gayud nga gugma pinaagi sa among Ginoo Hesukristo. Nagampo sab kami Ginoo diha sa magkalahi-lahi nga ministeryo nini nga panahon sa pandemya
Kadiin makaabot ngadto sa mga katawhan nga nagakinahanglan kanimo. Nga bisan pa nini panahon sa kalisdanan, ang imo Ginoo nga saad, ang imo Ginoo nga pagsangkap, amo nga maangkon, labaw sa tanan, ang pagdasig nimo kanunay sa among pagpangalagad. Salamat Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa leadership sa iglesia, especially sa United Church of Christ in the Philippines, diha sa among pagpangandam na usab sa mga buluhaton alang sa pagpalambo sa tibuok nga iglesia. Giyahi kami pinaagi sa imong balang espiritu, imong mga leaders, O God, ikaw Ginoo hatag kanila sa imong nga paggiya, kaalam, aron ang amo Ginoo nga pagabuhaton makahimaya diha kanimo. Salamat tining tanan Lord, ug bisan pa diha sa among pagpadayon sa pagampo sa amo nga gobyerno, diha sa daghan kaayo Ginoo nga mga concerns diha sa amo nga health, pinaagi sa amo nga alayon diha sa pakigbugno sa COVID-19, ug bisan pa Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw nagahatagayod og dugang nga panalangin nga kinahanglan Ginoo alang sa katawhan, ang padayon nga roll out sa vaccination sa COVID-19, ang imo Ginoo nga paghatag mga supplies pinaagi sa mga nasod o mga katawhan nga nadawat ang mga donations ug sa tanan Ginoo nga imong nga provision. Nagampo kami o Dios nga bisan pa niini nga bag-o na usab nga variant Omicron nga ana-ana sa ubang mga kanasuran, nagaampo kami nga dili unta kini moabot sa among nasod aron mapadayon kami nga free niini nga COVID-19 ug magapadayon ang kalambuan sa nasod nga Pilipinhon. Salamat Ginoo nga ang imo gayod nga pagbantay ug ang imo Ginoo nga covering of your precious blood manaa sa tibuok nga archipelago sa Pilipinas. Nga sa bisan unsa nga entry o God ana ang imo Ginoo nga proteksyon, walay makasulod Ginoo niining bag-ong bayran sa COVID-19 sa among nasod. Salamat ining tanan Lord, ug bisan pa sa among padayon nga pag-ampo sa umaabot nga eleksyon, ikaw Ginoo maghatag namo sa kaalam tinuod Ginoo nga katawhan nga magpapili o Dios pinaagi sa ilang kasibot sa ila Ginoo nga pag-alagad sa among nga nasod. Imo Ginoo nga ang imong mga katawhan nga Pilipinhon makapili kami nianang mga leaders nga imo gayud Ginoo nga gipili usab alang kanamo. Wa kami masayod unsay imong mga katuyuan o Dios niining tanan pan ikaw Ginoo adunay kaalam sa paghatag Ginoo sa imo nga judgment alang ni ana nga eleksyon. Ang mga tawo nga mapili imo gayud usab nga pinili. Salamat ining tanan Lord, ug tagay kami sa kalinaw, labi na niining among pagsaulog sa Pasko nga amo Ginoo nga masinati ang tinuod nga kahulugan niini. Salamat ining tanan ug salamat sa imong nga pagtubag sa among nga pag-ampo bisan pa sa nagkalahi nga concern sa imong mga katawhan nga anaa sa ilang mga kasing-kasing Ginoo nga ilang mga pag-ampo di kanimo. Nagaampo ako nga ikaw magatubag kanila, magahikap sa adunay mga gibati nga kaluyahon sa lawas ug labaw sa tanan ang mga sa ulog sa ilang mga special days, birthdays dinhi nga semana, mong giampo nga ikaw magahatag kanila sa kasing-kasing nga malipayon. Salamat ining tanan o God sa imo nga kaayo sa imo mga katawhan. San asa kami Ginoo, ikaw Ginoo gayud magahatag sa imong pagpandong pinagi sa imong balang espiritu. Mao kini among mga pag-ampo pagpasalamat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa kanila
Usa himuunta kanunay ang halad ngadto sa Dios. Pinaagi kang Hesus, mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihalad ang atong mga ikapulo, pasalamat ug ubang halad. Ta among gidala Ginoo ang among mga halad diha sa imong atubangan. Ginoo, panalangin kini o gamita kini o Dios alang sa pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Panalangin ni usab Ginoo ang among kinabuhi. Among ihalad diha kanimo Ginoo. Gamita usab kini Ginoo alang sa imong ministeryo dinhi sa kalibutan. Kining tanan Lord among ginatugyan diha kanimo tungod sa ngalan ni Hesus. Amen. Unusab kita sa atong mga pagpasalamat o mga pahibalo sa ato nga iglesia. Itong padayon nga pagpasalamat sa ato nga mga pastors nga nagapadayon sa pagsuporta ni ini nga ministeryo. Karon nga Domingo ato nga gipasalamatan si Reverend Winsel de Holdi sa mensahe sa Ginoo nga ato nga nabati karon, si Mrs. Verna si De La Rosa nga maoy atong pangulo, ug nagapasalamat kita padayon sa ato nga mga lay nga kanunay naga-support sa ato nga ministeryo diha sa atong choir, ug sa padayon nga pagsuporta pinaagi sa mga paghatag og mga donations diha sa ato mga sponsorship sa pagkaon after sa ato nga recording. Pasalamat kita sa Dios sa mga panalangin nga iya nga gibubo sa matag usa, ug padayon sab kita nga nagapasalamat kay Erica Panuti sa iya nga padayon nga pagsuporta pinaagi sa pag-accompany sa ato nga ini nga worship usab ang ato nga music worship ministry director si Reverend Melvin Ramoso, o ang atong multimedia director si Reverend Winsel de Holdi. So tong balik sa Ginoo ang tanang dungog himaya pagpasalamat sa iya nga kaayo sa tanan nga mga nagasuporta niini, kaubanan usab ang mga ato nga mga donors, no, ang ato mga kaigsuunan nga adunay kasing-kasing nga malipayon nga nagasupport niining ministeryo nga diin kita sa atong kahimtang karon nagapadayon kita sa pagnilig-unay bisan na kita sa nakamo sa nagkalahi nga panimalay nga diin nagasimba niining ato nga hiniusang panimbahon. Sa sunod usab nga Domingo
December 26, first Sunday of after Christmas, no? Ang ato nga magwawali si Reverend Melvin Ramoso. Liturgist na to si Mr. Serlito M. Animo. O sa sunod nga, ang ato nga leader si Mrs. Evangeline Herolia. So kana ang ato nga sa sunod. Ang ato nga pagsaulog sa Pasko, so diha na kita sa atong tagsa-tagsa ka mga simbahan, no, sa Panimalay, kunon sa ang mga programa sa ato nga mga local churches. So pasalamatan nato ang Ginoo sa iya nga makanunayon nga pagkiguban kanato og sa tanan nga mga programa alang sa pagniligunay ug pagdinasigay sa matag usa, labi na ning kalipay sa pagsaulog sa Pasko. Hinaut ang Dios magadugang panalangin kanatong tanan nining ato nga panaghiusa sa hiniusang panimbahan. Magampo. Tangiton yamahan, iningatak na salamat kaayo sa imong pagpadala sa imong bugtong anak. Salamat o Dios nga si Ginoong Hesus, nagbutang siya turning point sa history o nagbutang siya turning point sa kada tawo. Karon nga dunay naminaw, salamat nga ang among mga kinabuhi dunay before Christ o dunay po'y in the Lord's year, the AD, the Anno Domini. Pasalamaton kami, langiton nga amahan, tungod kay diha kang Kristo nakabaton kami kahayag. Ang mangitngit nga portion sa among kinabuhi, ang mga kagahapon, pinagi sa gahom sa balang Espiritu, amo na kining biyaan. Ang uban, wala na. Ang uban, naa pa og nagpadayon sa pagsamok kanamo bisan karon, and we are asking, Lord, that you help us. Help us be victorious in every struggle, every trials, every weakness. And itugot nga sa among pagdaog, ikaw ang among pasalamatan ug daygon. Itugot Ginoo nga dinhin niya kinabuhi, ikaw ang mahimong himayaon sa mga tao nga nakakita sa kabaguhan. Salamat sa ikaapat nga Advent Sunday. It is refreshing and renewing our energy. We will not stop there in the middle of the journey. We will continue, Lord, because Christ
carries with us all our loads. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Ug karon dawata ang pagpanalangin ni Ginoong Hesus. Ang pag-uban sa balang espiritu ug ang pagling-on aron bantayan kita ang atong kasing-kasing una aron walay ni bisan usa kanato mawala gikan sa iyang pagatiman ug gikan sa iyang mga kamot ug gikan sa iyang gugma. Ang gugma sa Dios Amahan maggakus kanato sa tanang panahon. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. O